Hello, good morning. Daghang salamat Ginoo. Daghang salamat sa kabuntagan nga ang nadawat tong buntaga. Dili sa kusang pazag. Lakadlaw ko nga murag halos 15 ka adlaw. Wa ko ka atubang sa kamera ng YouTube. Kay mamalig dito ko hospital. Karon kay hospital wa may signal, may video, may kuan. Palang sa maka-update sa picture. Manang karon diyan na ko. Kumusta din mong tanan? So, hapit nagding klase. Pila man ka adlaw, pila man ka dekada klase na. Nabalaka ko sa mga apog. Sarado dito kay tad-tad ko makalili. Sige padugsa tong apo sa ningon nga klase na kuno karon is nay. Hindi ko kay ba ko klase na busy pas na nay. Busy pas na nay lola. Napatay gipamati. Karon lagi kay di man ko kuan na nakamaglubis dudog hapon, nakapangado ko kuan kanina. Butang ning imnon ron buntag sa do. Kay sabaw rapod. Amo sa limong tanan, grabing pagsuway sa among mga pamilya nami kuan karon. Pagmangken nga naasa doy kadug kahimtang itong anak bitaw ni Aisa. So nangutanan na natin sa tong anak. Igsuon tong Aisa manghud to ato ni Milita Florano tong bataa nanay balatian lagi. Halos kita makatubag na magtan-aw siyang sa among GC doy kaadto. Lagi balatian, daghang balatian ni pang mati-mati karon tapos blood release tapos isang post nga sa nito isang ngan sa isang sakit sa isang gums. Matod panganay wa na kuno kaduhan ba sa tuwa po ko klaro sa tong isang post. Maligingan. Pagkatay laing masampit kundi magampos Ginoo hugot pagampong nga unta. Tantangan sa mga balatian ang mga tawo nang ipamati karon. Sa mga nanay, ng tiil, mukos tiil, parehami. Manginim na naman talanig kuan sa bawas butong. Mabuntag o nalagi po yung musaka, masabaw. Hindi mo po lang muka. So! Adik sa niim ng karon. Okay. Agang siligos gawas, nagtapon sana pag yung labhunon, labing nakana. Ang labhunon da hospital. Labhunon palis bayang nabilin. Muna yung painit. Muna yung kape. Para ko ng kape-kape, isa yun. Kape sing gagaw-gapon, patinaw ko ng herbal. Mahal ko ng puto lagi kay yung pintang sashi. Mga mampod, pero kita ka-afford. Karon hapit nagtiklase. Kuwang pa ka ng ice bucket. Kinanglan makapalit ko ice bucket pila ka buok. Kaya na ko yung butangan din lang ng ice candy. Manang makapamiso, makapalit na ko ice bucket. Ay, busog kag sabaw salbe. Good morning. Sayo ko mamainit. Sayo ko bagkape. Muning kape karon. Salamat kong Brad Roy gahapon kuan ko sa og buteng. Mo ni sarap ka buok. Kaya sabaw. Bawal naman magkape. Wala naman na itong kape. Ado lagi po na yung mga
Kasakag lubi maadlaw-adlaw. Labi dito lubi galimbahon. Kani kay di man ni puti ang naman ni. Bugnaw. Manim-manim buhaton, mainam ko sa mga sa butang o nga butang o buntag o gani maghumog ko dahon sa ribon. Kay mag-estimate ako na hospital. Ginang kong mamaalis gabi nga madugaling ko no kay nakasurvive ko no kung pudo atong hospital sobrang 11 days. Isa ko ulit na kaya. Hindi ko nga kayahan na naman bisag di kaya. Pero naalad mo ko po sa hospital kay katong pag-opera po na pila po ka days. Maka ubrad kay matupangali gabi na anxiety ko sa mga problema sa isang labi na sitwasyon sa among pag-umangkon. Ingon ko mag-anxiety ka sa may makuha. Mag-ampo na lang ito sa Ginoo. Gaw lagi tan-awon, makahilak ka, makabasa ka sa mga message sa parang Berlin karon sa isang kahimtang pero ampos Ginoo. Pudo bito tag hospital kita galing kang na mapaisod da human mo rest in peace. Ingin sa lewe di jukon nang di pa kagay di pa mas imong panahon bro lagi maara da juga sa una po da ko bantagan katong taliwan na sa imong kilid-kilid di ka matuguhan na kay na iban lain-lain o purma sa ilang pagantos sa ilang balatian unang lain masampit mo sa Ginoo nga unta hatangan tagbas kong paglawas kanunay balag pobre nasa tayo sakit nasa manang mga uban diha bago naman ng mga dato magkasakit kay daghan magkwarta nakita ang mga pobre magkasakit awa dita patay dita mag-ampos Ginoo so na salamat ko na nakos bahay karon sabi paghang trabahon ron lasin ra ba ini karonis wa po ko maka bisita sa mga apo. Busy pa po ko mangita ko ron guys bakit kay magkuan ko guys hindi ang college noon ron pang klase ang college so ato cellphone kay wala cellphone ni nga wa pa makiti maguntag baw matrace pa baka ito nga taod naman wa makita kagaaw na naon pero saan taman paano sa nga madong kamot paning kamutan ron o sindo tag sapi kapalitag cellphone nilig sa dekos gawas kaya ang sigun grabe kaadlaw food nangka matihang nangka tagalan na pusuan tagalan na mga watay mga kalandaan sagbot sa inyo ba patuhod sagbot sa nangka pasawa po diha grabe
Isang kwarta. Isang kwarta siligan. Kuan. Nangka nga. Pang putos. Nang lood na lang maling nangka kahit itong aging gihurot lagi kawat. Pinut pila na naman ang kabuok. Ang pinutos dapat ko mag-una po ng tugigi. Ang iputos na. Kaya nakikitagan ang daana. Mamanigi kawat. Dari man to ubot si kawat. Jadi ano po dia. Gusto na nahan. Mas ibabaw. Di na maabot maputos na. Oh. Tripantong ang pinutos dari. Dakang sako. Wala na. Kawat mamangga dito nga. O pwede rin dito mga do. Kanang wag kay putos. Pwede na ihatag. Kung katupong nanguha, pwede rin tapotong dito sa ibabaw nga wak po. Saan tapos gikuha, di kaya gikuha po, agi putos. Grabe. Masag nangka. Ibawag nangka ron. Kanang kawato na kay na naman ko yung mamalitig nangka. Tag-10 kunong kilo. Pati dubi na kung nagmamalit pog dubi tag 20 buok. Asa mga. Di ka ba mo na baho mo na. Suri-suri rag mga gabi Pero nibawaan na sila kinsa na silang mga tawana. Kaya na mga bayan nila lungsod. Lubi o depende tanang kasis gulay mamalit ng ilang bayar. Grabe. Makhangat po din ikantas gawas. Diyan ko na nanilhig kay. Karon mong laba na po ko. Bawal naman ko magkape. Bawal magling hilap na kuto-kuto. Deng ang dalamam ko. Deng ang magkong saging sado. Kaya maring dahan trabahoon. Kaya hang basic azuron. Manghapak kong dahon. Kaya magandam ko. Hindi mo ganing kalunis. Lupad po ko niya sa mangita kung aso ko kapay itong baratong ice bucket. Mainit sa tadang pamahaw. Ano naman sa yung saging. Ano yung namus kay bawal. Bawal na palat. Kay kape. Magdandan na naman sa dani. Bawal na po pandesal. Bukamping-amping sa tas pagkaan kanong panahon na kay lisod ka ano. Naarab ako UTI. Ako yung galima sa hospital. Ang pinuntanan, mambil mama kabalo, kumusta, naandang saging. Diya sa Italy, ma'am yuning ayo. Madong adlaw diha, ma'am. Upasig katugo na ka, good night na naman diha daan. Kan ba mong saging? Sidandagan tigan og kan kay handaban ng daghan kaado. Napoy labahan ng daan, gibigaan da. Labahan kag hospital. Sa ding nangutana sa yung PM na halingan nga. Kitsak mo tong hospital nga tuas Manila. Mahudong ay sa bata pa to.
Tato ni Hermelita Florano. Doy ka himtang. Yeah. So, sa hospital, daghan ang kanang mga sakit nga. Uso ron murag hanggang tagalan sa ka. Uban to sa hospital, mga batanon, kidney stone. Nado to'y maestra na, bago pang nakapasar og maestra. Yeah. Balik-balik ang hinanat, mga datong hinagyan, infection naman dahil isang kidney, dagi na doktor og. Kasi magkaali mo, ma'am. Na. Bata pa man mo. 22 pa edad. Mapalingot ito pag dawat tins diploma nga maestra. Working student ko nito siya dito sa isla. Hindi. Mali ko nito. Kaya pag-working, dengan trabaho, manay padong sa misila, iba ko naman dali di ko nung kanon cup noodles. Kaya gi-interview man sa doktor nga, nganong nakayangana pa, bata pa siya. At kung kaya sa tangad ko sa kabisis, kinabuhi nga nag-working, sila kung tanaw. Working student ka, iyon lang naman maestra sa aglapon sila pala, bisaya maestra na may sakit. Ang gimisis karon og naansa na, pag-dialysis ko nun siya. Lalo yung bagkahimutang kay isla. Ampo na mas ginuday. Halikan ang kamantayon walang buhat na sa Ginoo. Naman tayo sakit uwa, iban may sakit nga mo. Taliwan na, napabang masakit nga. Makasurvive. Ginula din naghawid sa itong kinabuhi. Walang amping tang tanan. Kamusta dito di mampili sa taghap? Operahan mo po na sa Das Manila. Pareha po binaoperahan. Apin ka na liha, ma'am. Mabil makabalo. Saka to dahil niingon na yung film nga mag-upload ko ko adaw-adaw. Depende una, di ko kaso busy. Una ko yung content ka-upload ko. Kung ba ito, hospital agi pala ka-adaw, upload kay may signal. Tani po bay, wawa na pong signal. Yawa na. Ngayon yung palisal karon. Kabangaan na yung saging. Naman ko yung ginamos. Baligda po. Pag nga hindi na kumukaag ginamos. Lamin tayo sa utaw. Pahuwal sa. Bye-bye. Happy weekend nung tanan kay panglaparuhon to na ang labunin. Kanto labunin doon. Ang pindang tanan sa mga naibalatian, ang pus Ginoo.